na kurat magahigala ang mga contributor. Pasintabis mga nangaon. Kay basin og giilo ra mga higala sa mga taga SSS. Ang imong ginabayad mga higala sa SS. Pilay akong SSS, Jeff? Murag naa sa mga 3,000 akong bayad kada kuan na. Tanawon ako ni. Daday lang ako ning lilion mga higala. Kaya gisaway karon mga higala sa Commission on Audit kon COA mga igsoon. Ang Social Security System human mga higala nga nagpalit og 143,424 ka mga tissue paper o rolyo. Bullseye! Bullseye! Nga nagkantidad kini mga higala og 13,195,000 mga katropa. Ispoko mo na mga higala. Igora ipang pahid sa inyong mga sampot. Ipang trapo sa inyong mga ilong. Milyon na ang gasto. Wapang gabain ni mga tawhana, mga higala. Grabe naman gudin yung pagluslos mga higala, pundos, gobyerno. Kisa man yung kwarta ni. Oh. Wala day mahadlok ang SSS mga higala nga mahotdan og pang pensyon. Ang gikahadlokan sa SSS mga higala mahotdan sila og tissue. Laliman mo na? No? 13.1 million mga higala niadtong 2024. Karon gisita sila sa COA. Grabe man inyong kalaki. Saan na ninyo ni? Ibalot niyo yung kaugalingon ng tissue. Bullseye! Bullseye! Matod pa mga higala sa COA nga ang maong ginaghanon sa tissue paper rolls na palit milapas sa 2 ka buwan mga higala nga kantidad. Bullseye! Bullseye! Basig naka-promo? Malakpakan na to mga higala kay basi naka-avail og promo mga higala ang SSS. Tungod ni ini mga higala ang maong tissue paper dili masulod sa storage facility sa SSS. Gumikas kadaghan. No? Na-discoveryhan may kalausap sa COA nga nasangpit niya kasabutan gibase ra sa verbal. Ay istorya day may higala laway ray puhunan day ani. Purbida. Hayahayas kuan ni. No? Wa man ni mga higala mga kasabutan laway ray puhunan. Napalit mga higala na sangpit nga mga tissue paper bagay igsoon. O verbal agreement lamang walay bisan unsang supporting documents o formal nga memorandum of understanding. Bullseye! Bullseye! Pagkadipunggol mga higala ning SSS among contribution inyo rang giilo. Mga hinampak mo. Kadako rabas mga bonuses gihatag nila mga higala sa ilang mga empleyado dito sa Manila. Tag 50,000 mga higala matag usa. Naliman mo na mga higala asa managi ka ng kwarta. Grabe ning mabinuang naman ng kalaki oy. Bullseye! Bullseye! Nilain naman ng SSS. Kaya pag ang imo mga higala ang employer di gani mo bayad kasuhan na nila. Tinuod na makapriso ba ng SSS? Bullseye! Bullseye! Unya makahibawot na mga higala nga ingani day ilang kalakaran. Ingani day mga higala ilang pagwaldas sa kwarta man ni mga higala. Grabe, unsa naman mo kadaghan day mga higala nga muhurot mo balor 13 million. Pila naman unta ka mga tao mga higala nga nanginhanglan og loan sa SSS. Pila unta ka mga tao mga higala nga nangamatay. Nangalangan na ilang mga burial assistance mga higala. Pero ang tissue giuna mga higala ni ini mga hinampak. Bullseye! Bullseye! Ang maong kantidad mga higala, no? Nga napalit, maka-benepisyo na unta ang 2,000 ka mga SSS pensioner. Bullseye! Bullseye! O mga funeral benefits mga higala, alang sa 650 ka mga nangamatay nga miyembro mga igsoon. Bullseye! Bullseye! Dugang pa mga higala gibutyag usab ang dunay mga kakuwang sa pagbayad sa funeral benefits nga mukabat og 3 million. Tanawa ra gud nagtarong pa maning mga utok sila bay. Tanawa daw. Bullseye! Bullseye!
Nagkulang sila mga higala sa pagbayad sa funeral benefits. Ang kulang mga higala total 3 million mga igsoon. Pero nakapalit silang tissue mga higala nga balor 13 million pesos bay. Okay pa mo diha? SSS? Bullseye! Mao ni karon mga higala nakapaukyab na sab. Ang inyong contribution gipalit og tissue paper mga igalas ng SSS. Giilo. Lami unta mo ingon di na lang kumubayad. Kasi nga kayog bayad. Magkay mahimo ana di ba kay kini mga igalang kaltasan magkaana mga igala sa imong payroll diretso. No? Pag di sag ka mga igala kaltasan, pag di mo remit ang imong employer ana, makasuhan sa mga igala ang imong company. Bullseye! Makasuhan mga higala ang inyong kumpanya kung di mo mamayad ni ana mga igsoon. Bullseye! Kaya ka na mga labi na gagmay lang nga company mo, ba na siguro gukod sa SSS. Kunya karon mahibaw da ita mga higala nga tissue pa lang daan na malit na sa 13 million nga tissue. Grabe naman ninyo ng pag-usik kwarta mga higalas tao. Bullseye! Yun na magditay katungod ani. Kay direct contributor ba yagito sa SSS mga higala. Pilay ako ang kining tawag ana, premium contribution by tawag ana mga higala. No murag 2,000 man ang deduction ako. Labon ra man ning SSS may galag makautang ta, siging-sigingon ta. Kung makautang ka mga higala sa SSS, grabe ra makadakos tubo mga higala. Sige kayog bayad mga kanang mga kuan ka, di ba? Hinoon maka-avail makakunuha sa ilang condonation pero bayad ka lang gihapon. Pananglitan ako ang mga kana lagi pwede na di na ako maghulat ang pensyon dong. Ako ani kung mumature na ni ako SSS, ilamsam ko na lang na mga higala. Mapuslan pa nako. Ano sa papugkaha no? Kay una na kong tanaw murag naa naman tos mga 300,000. Kalagot ra ba kaayo? Na ako'y utang atong calamity time. Ako'y calamity loan. Katong panahon sa COVID dong. Nagkaproblema lang to ba kay ambot giun sa buto sa among company nga nagpirma naman kog authority to deduct. Wa man ko'y didak-didak. Karon nahuman na lang COVID mga higalang akong 20,000 nahimo ng 26,000. Pagtanaw na ko sa akong SSS mobile, kaya kanang di ba na may app karon? SSS mobile app. Pagtanan ako sa akong SSS mobile app mga katropa, ang akong kwarta niabot na sa mga 300,000. Sa sugod na akong binayad mga igsoon, niabot na siya og 300. Pwede na siguro ko ani mo ko ano. Pwede naman siguro ko mga higala mo withdraw na. Di na mo bayad. Kung ingana man lang mga higala nga ang atong mga gi-contribute mga igsoon, ipamalit ra nilang tissue, iilo ra nila. Ada kong binuang na istorya ha, mga higala pasintabes mga nangaon diya ha. Pero Bullseye! Ta kauyon mga higala ning kalaki sa SSS. May nalang gani kay na ay commission and audit. Kaya wala may higala, walay mo sitaan eh. Bullseye! No? Walay mo sitaan ni dagko ra ba kay sila mga higala og hinatagan sa ilang mga empleyado. Unya pag muadto ra ba ka sa ilang mga opisina ang ilang mga empleyado, mga kusmod kaayo mga dagway mga higala. No? Kung gina din ako ma-reconcile ba? Nganong isas pinakamugot mga higala nga trabahante sa gobyerno kay government owned man gihapon ni mga higala ning SSS. Kuan man siya kanang government-owned and control corporation. Basta ma-subject ka sa audit, mga higala, gobyerno ka, no? Kaya lang, kini state insurer na to ni, mga higala, state insurance ni, yang bugtong target niya mga igsoon, ngadto sa mga nanarbahos pribado para sa atua.
Kaya pag-abot nimo dito sa mga trabahante sa gobyerno, GSIS man na sila. No, GSIS man na sila mga katropa. Now, kini mga higala atong contribution, no, ginabayad na to, mandatory man gyud na, kuhaon man gyud na mga higala. Kaya di ka mo bayad, no, di mo bayad di mong employer, kasuhan na sa SSS. Ginagamit nila na sa mga investment, no? Sama panalitan mga higalas paggamit nila ni ana sa Maharlika Fund. Kaning Maharlika Fund karon mo makatinga og asa ni mga higala. Bullseye! Bullseye! Halos tanan kwarta gitandog baya nila. Mapakwarta mga higala sa mga remittances sa mga mga OFW or mga migrant workers nato mga higala. No? Ang ato mga kini mga higala mga kaigsunan mga Pilipino nga nanarbaho sa gawas. No? Ang income mga higala sa remittances kay mo income man ang gobyerno ana. Bullseye! Bullseye! Hinunua dollar baya nang ipasulod diri. Or dollar man gyud ang base mga higala sa exchange. No? Kay sa karon mga higala, no? Kasagaran kun i-convert gyud into dollar. Or bisa pag dili dollar, usually dollar, mga igsoon. Or bisa pag dili dollar, o US dollar, o lain nga mga currency, mas kuan po na, no, mas strong no ang ubang currency kaysa piso, mga higala. Like for example, UK pound. Ang UK pound, mga higala, is, I believe, 65 pesos per UK pound. Huwag ko masayop. No? Or more than that. No? Ordinar, barin. That's 100 kapin mga higala. Ya kana mga kwartahan na. Gamiton na sa nato, ipalit sa nato nag-dollar nga naman. Dollar ang gamit bay sa pagpamalit nato commodities. Panalitan mo angkat kag bugas nga pagkamahala karos bugas yun. Yabaw ka tagpilang kuha ko ron? Sa palengke ron ng kuha ko mga higala 58 to 60. Bullseye! Bullseye! Ngayon sila nga aron man kung mahalin ang lokal. Ang lokal mga higala 50 man po. Unya, kito bagyo yung taon mga higalang mga budul-budul. No, kadto mga wa matarong uga. Mga broken. Kadto mga higalay mga pangbaligya. Bullseye! Bullseye! Then Luna, tinuod na sir, mag-process ka dili mag-process ka diha, mapasmuhan ka. Naapay sibod nga masabitag mo. Balikan ako ha. Kuya to, Bilanoy ba parehas ta sa katanga sa admin sa una mo lagi to kuya to, no? Parehas ta kuya to de sa nagidangatan kay nagtuo ko ginidaksyonan ako sa SSS. Kaya nakapirma na kong authority to deduct. Natingala ko nga textan mo text ba ng SSS nga oy ang imong utang diri. Gitextan ko sa SSS nga ako kunong calamity fund wa matandog. Di pagtanaw na ko mga higala sa akong calamity fund nga panahon sa COVID, giloan ako to 20 mil ragod. Pero niabot naman na siya 26. Tingon ko nga, pwede ba nig ko ano na lang? Pasensya na mo sa akong pislango ha. Pwede ba nig i-minus na lang ni mo di akin na naman ko 300,000 di sa SSS? Siya di gud pwede mo agi gyud kag condonation. Wagi yung kag-condonation. Hala, agi tag-condonation, bayad tagway. Bayad na mga higalang way kusmod. Pero, kinigid akong na-notice, bay. No? Kasilo ako, ha? Pero kasagaran yun. No? Sa mga reaksyon, may higalang akong madawat. O bisan ako, na-experience na ako. Mga strikta kayong mga trabahante ang SSS. Wala yun yung huna-hunaa ba? Nga, ang tao nga mo ana sa SSS, contributor na. Hanggaw kag mo ana kag SSS gawa kay bayad-bayad. Di ba? Di ba? Yabag kag mo ana ka sa SSS mo claim kag wa man day kay SSS account. Ang tao nga mo follow up sa SSS, naagyo na say kwarta sa SS.
Bullseye. Munang, tratarapon ninyo mga higalag tarong. Mu-process ka diya mga higala. Sus, ang simon sa mga taga-SSS, mga higala, masabitag kaldiro. Tagas kay mga simon, mga katropa. Bullseye. Unya karon masayra na mo. Nga namalit lang mong tissue. 13 million. Inyo nang giilo among contribution. Pagkakatibaghak ninyo dagko. Diba? Karon masayra na mo. Nga, party ice amo ang kwarta in town. Inyo na ipalit og tissue. Ingani? Kini? Mga katropa? Usabay purpose ani. Ano tong tissue na to dong? Nanipis na ni among tissue mga higala. Oh. Kini among tissue. Amo yun yung pinalit mga higala. Kaya amo maning gamiton nun. Oh. Dili gini kwarta sta, di gini kwarta bagay. Kwarta ni sa among company mga katropa, palit mi aning tissue. Pero ang tissue di mga higala sa SSS mo ay mo usik-usik og tissue di o di putson ta mo tissue di aron. Ha? Ang tissue nga ginagamit mga higala sa mga empleyado sa SSS. Gikan mga higala sa mga contribution, gikan sa kwarta mga higala sa tao. Kaliman mo na. Tungod sa kadaghan, di maigo silang storage. Grabe ka mga hakog ninyong tissue. Waday mabalaka ang SSS bay nga mahurot ang kwarta. Nga in the future basig anay dawaton ang ubang mga pensioner. Wa mabalaka ang SSS niya na. Ang ilang gikabalakan basig mahutdan silang tissue mo na namalit sila bay galang tissue nga dili maigo sa ilang storage. Purbida. And note ha. Laway ray puhunan bay. Laway ray puhunan sa pagpalit. 13 million, 13.1 million laway ray puhunan tamla ra mga higala. Bullseye. Walay pa verbal agreement only, walay mga MOU diha, memorandum of understanding, wala tanan. Laway ra lagi puhunan mga higala, hayahayas gipalitan. Oy, grabe. Binuang. Oh. Bisan man lang mga higala gisulat na lang sa tissue ang agreement bawa gyud. Ha? Bisag isulat na lang mga higala din sa tissue ang agreement. Wa jud mga higala. Ana ara laway repuhunan mga higala sa SSS. Di ka income na sila. Asa na mga higala na paingon ng 13 million? Gipalit mga higala tissue perting na kana. Kapuya bayad ani ay nga naon ra mga higala. Oh. Pag-commercial sa ko eh. Para magamit ko ng tissue mga higala. Di mo mauwaw. Huwag ako'y taga-SSS ron, mabati kong kauwaw sa tao. Una-una, kanang mo anha diha sa inyong opisina. Unya mo process gani. Nakakontribute yun na. No? Nakahatag yun na sa ilang kinabuhi. Nakahatag yun nagkwarta. Bullseye. Ako walang daan. Gitanaw na ako kong contribution. Naanas mga, pwede man na subayo na. Naman ko'y SSS app. Itong niagin, na to sa mga 300 ba 200,000. Pwede lang may lagi kaingnon nga, 20 mil raman ang utang na ako, ididak na lang nagpina-uptick diya. Dahil yun, kay mo agi pag itag condonation. Kaya ang imong kwarta gipalit pag tissue. Kabuang. Alas 8:04 na may galadag na sa tubag baragumanuman. Sa ato pagbalik may galadugan pa mga katikaran, mga balita sa ato mga kaubanan. On board Garos Patrol. Og dugang pa mga isgutan. Sa masulti ninyo ni Nibay. No? O say masulti ninyo ni ini mga higala nga di basta-basta nga isa gyud ka di padag isa ka budigahan. No? Kaya di man kuno maigo mga higala sa storage facility sa SSS. Aga tissue mga higala nga ilang gipalit. No, sa may inyo basulti ana mga katropa. Ingos Noel Hontilia tinuod jud na. Dagan kay mga droga nag-sale na gani. Ang droga po daw nag-sale na. No? Si Emeline Macalocos, mastermind si Ferdinand Marcos Jr. Salvacion Gonzales, good morning. Sir Arnel, watching from
3 de Abril, Labangon. Salamat. Shout out sa Exaltacion family. Pasensya na po sa ako tigog ha. Na medyo gipingot. Bullseye! Bullseye! Rolins Banawa, Harantilia. Shout out Negros Oriental. Salamat kayo, salamat. Thank you! Balik ta katropa, human lamang nini, kadyot lang, alas 8:05 na. Bullseye! Bullseye!